Na, maunang manglaag ang imong anak kay dili man nimo pakanon. Subscribe Dinis Managasi Channel. Subscribe mga ignorante. Asa man kagikan? Dito ko, Amerika. Ayuha pag istorya basig mahapag ti karon. May lain ba di ang laagan nga sa silingan raman? Kamo ba? Sayo pa gani nangawala na mo. Mura man mog iro na way tag-iya. Ah, mula agragani mura nag-iro. Asa man si Buknoy? Ambot sa langaw hinlupad nga way pamahaw. Unsa? Abi ba na akong nag-uban mo mga buanga mo? Sus pagkawa gi klaro oy. Kung nag-uban pa mi, dungan unta mig uli ron. Tubag pa. Wa kita ani oh. Ah, may mangkugbot ta. Kabalo uroy ko nga guna imong gikaptan. Asa man dai ka mo guna pa? Mahapag magita karon ba? Aw ayaw pud ana kay sakit na siya. Ikaw ba? Wali gini mo kaya kaigaon. Nagtuka ka na di ko kiba mangulata? Kulataha. Way dagan. Unsang yam-yam mo dira? Ahawa man. Huh. Gutuma ay. Naglungag ka na pa? Gigutom ka? Paglungag. Kinsabay mo asikaso ng mga taong may trabaho mo uli lag mukaon. Na, maunang manglaag ang imong anak kay dili man nimo pakanon. Ah, ay kukuang kuana ha. Ako na magedita ng tabahoon. Ako pa yung palungagon. Ah, nganong maumana ang imong giuna? Kingaman mabusog ka anang imong giguna-guna? Ah, ay kukuang kuana buanga ka ha. Gikapoy magay kuguna. Haras, pamagol. Ah, sala na nimo. Kay kung nagtarong kag eskwela sa una, dili ka unta mainani ron. Ah, may pamangani ko miskag wa ka man og eskwela, may trabaho man. Kamo, nagtagas lang ang grado, way mga pulos. Di kay pamutabang sa uma. Don't see that because you are not kabalo to me. Don't English me. Because you are not kabalo. You are crazy. Unsay krisi? Murag buang man ang krisi. Hala, kasabot man dai ka abi man ako dili. Tagad.